Ing dako imong sweldo wala kay savings ngano man kay ning taas man sad ang imong needs, ning taas ang imong wants. So muna diha, muna ang epekto sa lifestyle inflation. Usa sa pinaka-common nga problema karon ang lifestyle inflation. Hello, what's up Facebook, what's up YouTube, what's up TikTok? Karon kanus-a mosulod ang lifestyle inflation. Inani ni. So, electrician ka 20,000 imong monthly, okay na, goods na. Na kay savings nga 5,000 every month. Karon, after a month, na-promote ka, ang sweldo na nimo is 30,000. Karon, kini ang nahitabo. Since 30,000 na ang imuhang sweldo kada buwan, ang imong mindset pod murag na usob. Bitaw, mura kag nakalitan. So mo tong decide ka nga muutang ka og service, utang kag motor. Nindot nga motor gyud. 30,000 sweldo nimo god. So ang nahitabo, ang imong 5,000 unta nga savings nawala kay ang imong 5,000 imo naman siyang monthly. Imo naman siyang monthly nga bayad sa imong motor. So ang imong 30,000 wala na kay savings. Pero na kay motor. Oh, nin gamit siya. Kay magpadung ka sa imong trabaho, dali ra man ka. Dali ka makaduty, so less dili ka malate. So ang ikaduha po nimong gibuhat, instead og magbaon ka padung sa imong trabaho is wala na, adto na ka mamalit didto. So unsay na puno, na kay bayranan sa motor, nga katong imuha nga dili nga pang allowance, napun-an pagyud kay adto naman ka mukaon. So ang tawag na siya, ang tawag na niya lifestyle inflation. So the more nga ning higher ang imong income, ning higher pod ang imong needs. Susunod, problema gid ang lifestyle inflation. After 1 year, na-promote na sad ka, nahimo kang supervisor sa inyuhang company. Ang nahitabo, instead of 30,000, ning earn na ka og 40,000. So dako na gyud. So kayo nahuna nimo dako naman, ang imong utok sad nagburyong sa imong utok ba. Plano na sa nimo nga muutang na sa kagsakyanan. Kay siyempre dako na magagranggo, so ang imong naobserbaran nga once dako nagranggo nindot na sa service, di ba? Makipagsabayan ka kun sa baga ba. Makipagsabayan ka sa mga boss pod. Nga uran po kag boss ba. Para dili naka empleyado kay tanawon. Boss kunuhay pero empleyado gud gihapon ka. So unsay mahitabo? Nagmonthly kasi imong sakyanan og 15,000. Nya ang imong monthly nga needs sa imong personal needs, tanan, kaon, unsa da bayranin, bills, 15. Na 15 sa imong kuan, imuhang bayranan sa imong sakyanan. Unsay mahitabo? Wala gyud kay savings. Ing dako imong sweldo, wala kay savings. Ngano man? Kay ning taas man sad ang imuhang needs, ning taas ang imong wants. So muna diha, muna ang epekto sa lifestyle inflation. Ang lifestyle inflation, naa po siya advantage ngano man. Lagi makalaglaag ka diha, kay na kay service, nindot nga service. Okay siya. Pero ang nakabati lang gid niya. Once moabot ang problema sa imong kinabuhi, kay dili gid matag magkasakit-sakit, naay problema sa pamilya, naay gastuhanan, diha na ka mawad-an. Ano man? Kay wala na kay savings. Sud sa usa ka tuig, wala kay savings. Apiki gyud. Ug maabot sa point nga magkautang-utang jud ka tungod sa lifestyle inflation kining taas man imong kuan. Daghan na kagastuhanan. Nya ang sayop sa uban, magdali-dali man gud. Palit sila dire, palit sila diha. Wala nila hunaw naa ang mga maintenance ato, ang yearly nga bayranan ato, yearly nga registration ato. So mao na karon ang usa sa problema sa mga tao. Lifestyle income ka pero mas dako pud kayo ang imong bayranan. Ug ang ending wala jud kay. So mo na ang problema sa lifestyle inflation. Which is nahitabo na gid karon, daghan na ka experience. Naglisod sila, nindot sila trabaho, professional sila, nagnegosyo sila, ni income sila ana, pero wala gyapon sila savings. Wala sila klaro ang asset. Kay instead of asset ang ilahang paliton, mo invest sila og asset. For example, magnegosyo sila bulad,
negosyo sila og siomay diha. Mo income unta to. Pero ilang gi-invest is liabilities man. So wala tabo. So hinaot dag namin tanan sa ako ang vlog adlaw sa